Mga Ikson, mana naman kanina ang nag-message, karon ang time na sa ato ang pag-prophesying. Amen. The sisters can, kuan, pwede tamulin niya din eh, mga Ikson, ang mga brothers po din eh, musunod lang. Natay, dako kayo nga time, aron maka-prophesy mga Ikson. Akong na-enjoy mga Ikson sa this message on week 3, na-enjoy kayo na ko kay, ang kininga message niya ay, dili lang siya habog, dili lang siya dato, kundili kinahanglan nga atong masinatian. Kay ingon siya diri, taking Christ as our person. Mura ni siya og kanang mura og lalom kay siya kay atong kanunay nga madunggan kay taking Christ as our life man. So kanong pagkuha kuno ni Kristo nga atong kinabuhi, nagsugod na siya sa ato ang pagdawat ni Kristo. Nituuta sa John 1:12, nituuta atong nadawat si Kristo nga maong atong kinabuhi. Amen. Unya unsa man ning pagkuha ni Kristo nga mahimong atong persona? Ang kahoy kuno sa mangga naay kinabuhi. Niya ang kinabuhi kuno mga Ikson nag-convey na siya og ability. Naon sa may abilidad sa kahoy nga mangga? Ang abilidad niya mamunga og mangga. Pero ang kahoy nga mangga mga Ikson wa na siya persona. Wa ginay imong persona. Pero kinabuhi ra na nasa mga sa kahoy. Pero kita daigon kay ang Ginoo. Amen. Wala lang ta nakadawat og kinabuhi human nato gidawat si Kristo. Kining kinabuhi a kinahanglan nga atong kinabuhion. Kining kinabuhi a maoni si Kristo mismo nga atong persona. Dahil kung nanggino mga Ikson, unya sa first John 1 mga Ikson, gingon dito nga kining ang una manggut, mangunta na manggut taon saon man ato pag kinabuhi si Kristo atong persona, pinaagi dahil sa pulong mga Ikson. O, mga man to nga, we continue to experience Christ as our life by exercising our spirit. We can take Christ as a person by kanang kanang magpahimulos gyud sa pulong sa Ginoo mga Ikson. Daigo ng Ginoo. Amen. So